presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama, kinigapang ninyong Kuya Joel Bense, kauban sa akong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tarang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Tugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa nga kura. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan nga ito magtatampo si Kura. Usahay makalabad gid sa uning watay kwarta. Pero ambot, nalabwa naman ko niya akong bana, nga bisan og naay kwarta, maglabad manggihapon ko no iyang Pero araw inyo gimasabta na nga akong sugilano, no? Ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw. Oy! Hey, Mare! Kapada sa demo, Mare? Wana sa kay wawarts, Mare? Wanay wawarts. Katag-an lagi ka, Mare. Daan paligigug ko. Basta may kanta-kanta na gani ka, Mare, no? Ibawaan na. Mura kag jukebox ba, pero binali lang. Ha? Kasi binali, Mare. Klaruha ko no, Mare. Ang jukebox, Mare, mutukar lang na og hulga kwarta, no? Oh. Pero lahi ng imo, Mare. Kay ugway kwarta, kuan man, mutukar man kalit. Mukanta-kanta man ka. Kaya sa pagkastoryahan na, Mare. Uy, jukebox. Mo ganyan imong ipaparihas na ko, Mare. Jukebox. Ay, uy, lisod man sa og video kay. Lisod katuhuan man, Mare. Ang sa may nakalisod sa video kay, Mare? Ang video kay Mare, ha, nindot tuktukar. Labi nag-inikanta ni mo, ha, nindot kayo, saktos tunada. Imo, man na may gusto nada, Mare. Ha? Nahibat man lang na ug-agi ang imong ko, Antono. Kaya, Mare, mura gusto naman tingali kang maputol ning atong panagkumari. Kung murag nangunay naman kanako, Mare. Ayaw, ana, Mare. O, dili, Mare. Ang pagsulti sa kamatuoran, dili mo usa ka pagtraidor. Kung dili, Mare, kung anak mo na'y buhat sa pagpakita sa imong pagkamaynungdanon ug liyalidad sa katao, nga may respeto o pagsalig sa usa ka tao. Mo nang musulti ko nimo sa tinuod, Mare, kay suod ko ta. Ha? Way makaguba sa itong kasuod, Mare. Mao ba, Mare? Ang pagsalig ug ang pagrespeto nato sa usag-usa. Ha? Naa kanunay, Mare. Og maunay nakapaligon sa atong panagkumare. Uy, tinuod gyud na, Mare. Mao bitaw ako musulti gyud ko sa kamatuoran. Labi na nga ikaw daghan kag ipang utangan nga way bayad-bayad. Ha? Kasi gaingon, Mare. Kasi nagsulti kay kulatahong gyud ako usa ka buwan nga way undang-undang. Grabe ha, sad nimo, Mare. Oy, lupig man nimo sa Manny Pacquiao. Kang Manny, usa ka adlaw raman, way undang-undang. Imo, usak buwan gyud. Oh, natural. Kay usara man na money ang sa kaadlaw.
Nga giusara man? Natural. Ha? Unsa may apelyido ni Manny? Pacquiao. Oh, muna diha. Gipakyaw niyang usa ka adlaw. Pak. Bungots itoy ni mo, Mari. Usa ra ka tawo ang nailhan ako, Mari, nga dili makahimuan ang pakyaw. Kinsa man? Si Inad. Kinsang inad? Si Inadlaw. Kideng! Oh, ganyan na ka da, Emilio? O, day ko ra. Nadi kay kwarta? Ha? Ano tanak ka, uy? Awa. Wadi kay kwarta. Awa ka kwarta ni day. Ibaw man day ka, kung tana pa magyug ka. Ako lang i-confirm ba? Yan, na-confirm na ni mo. Wapa. Tempa ha? Labad ako. Labad di mo uno. Pagtarong storya, mo kay klaro diha. Uy, Labad di mo uno. ano ba man ka? Marunong ko isapot. Unya gisapot? Away, klaro na. Klaro nga unsa? Klaro kayo na nga kay kwarta. Normal ka. Klaro, anak. Klaro, di ba? Bitas ni mo ikaw. Klaro ka na ko. Klaro. Ikaw diha, nakay kwarta, gaya ko be. Awag hindi ka kaklaro. Wa! Parehas tao ti kwarta. Araw ka man di ay. Ikaw ray malipayon mo may kwarta. Sabi. Delikado lang style ni mo, Milyo. Aha. Sa ray nabuhi, anak. Aso- Kasagaran, anak, no, nangamatay na. Asa mo nabuhi day ko ra? Tuwas mental. Katuon na. Ato dito ka, ipahatoti ka. Gusto ka? Asa naman gani Sergio? Wa naman makita. Lisod na ni basta utang, lipay. Singil, likay. Mao na ni, alkansi na ta. Ay, salamat! Nasakpan tagyod ka, Kamal! Ikaw ang ngita ka sa ako? Oo, gahapon na baya to mong saad nga makarenew ko. Aw, unsa di ay. Akadiyot, maningil sa ko. Wa na ko'y kwarta diri. Pulos na nanago. Maudi ay nga hasta ka, natakdan ka. Ikaw ray maningingil nga mutago, Kamal. Nangog dili ka mo tago. Nga na may uban diya. Wa pa gani sugod og bayad. Murinyo na. Uy, ako ha, naka-impas jud ko, Kamal ha. Impas ko. O lagi. Kadiyot sa kay nanadin niya paingon akong pangita. Muagi na siya. Adali, tago ta, tago. Ha? Tay, pangano mo apel kong tago? Tago. Uy, ang ano? Tago. Ha? Kay muli kay man ako makakita na ko. Basig mo si mga na siya lain agyanan. Huh? Kapoy na bagay na isa at ngan, dali kay tago. Puyag tuyo ko eh. Ahak ni Ningil eh. Bisag asa ta may tago ta. Sige atangan to. Likot ko diri. Wala kasi kasunog likot ko. Itoy! Kanisang pa na kay. Kamal, ikaw din na. Ako mo lang. Hasta inatang na ko mo, kapoy kayo. Anong katam ka na ko? Ha? Hapon, sige di ko pangitan mo, ikaw may wa. Ay nga nung gutaw na ikaw mamangitan ako. Na ako may mangitan mo. O dili, uy, nangita ko ni mo kapon. Kay mabayad ko ni mo. Kay madlo ko nga basig magasto na ko ng kwarta ba nga igbabayad ni mo. Aw, mayo noon kay ngita kapag ako. Abin ako lang pilming ngita ni mo. Ngita ko ni mo, uy. So, Unya, karon kita naman ta. Ha? Pirte pa ni mong tago-tago. Midali ka magliko. Pagkikita na ko, kano man na, ha? uy, may shortcut lang ko. Kaya murag, mutago man nga mga kita na ko, mga nga, miliko ko para ma-absente ka. Ay! Nagtago-tago day mo. La? Na, di ka niya kura. Na ako. Kadi mong, kuhan ba? Kadi mong huwam na ko dito sa may madyungan ba? Ilisito na ba, Elizabeth eh? Ayaw ka pala ka. Elise, Gamay oh. na ato. Gamay na kayo tanan. Kamal, bayari sa siya, Kamal. Kay mo bayad mo ko ni mo, ha? Ha? Sa? Bayari sa si Kamal, kay bayran sa tika. Taga-isa lagi ko. Bayari sa lagi si Kamal. Sige na. Nasa na yung problema? Sige na, bayan na usin mo. Pila ganito, beranan ko ni mo? Tricky, last payment na nani mo karon. Away problema. Bayaran di ka. Kadito. Tricky na, ha? Salamat si mo. Ako rin yung Kamal. Pila to mo renew? Ha? Pila to mo i-renew?
Tricky? Oo, tricky oh. Salamat ka, Uy, imong utang ako kurabi. Pila ganito? 1K. 1K. Oh, Ah, salamat Kamal. Oh? Ako rin yun, be. Wala ko kwarta. Ako nagyatag ni Kura. Iya to rin nyo. Oh, unya. Murinyom sa kunimoron. Unya na, maningil ba ako? Ay, binuang dia Kamalap. Wala lagi ko kwarta. Maningil ba ako? Oh, sige. Utangan ka na ko, ap. Saksi ka, Kura, saksi ka. Nasayatagan ako nga tricky. Kay ako man rin yun. Utangan na akong turkuha og 3,000, ha? Unsa na yabag naman noon ni. Uy, ang manilingi na may utangan. Maayo ka, ani. Kakidron ko na, ani. Mao ni kinabuhi sa mga mangutangay. Medyo thrilling, medyo kulba, medyo aligre. Pero, aligre gyud kung magtago-tago ang maniningil ug ang utangan. Unya, Saan niya, Kura? kasakit. Ano Nilabad na sa dukalit akong Tarong niya, kwarta rin, pargihas na ba ta? Katawa da ikaw, wakay kwarta. Buti ka. Sagdi ko, ikaw ito, sagda naman ka. So, maunsa mo ka uwi kwarta. Dahil kayo, kilabot sa kong ulo. Pwede, bote mo miliwa ka. Basta wakay kwarta mo, labad gid na akong Sa ka ni sakita sa? Bitaw sa. Sa bisag unsa usari way hinung na ng labad sa or yung labad ra gyud basta way tay kwarta no. Lagi mo labad lagi, magbuot man ka. Di man imong ugod ako man ako magbuot. Wa to kumangan ko na imo bitaw na. Hilom dia ay. Samot ka labad akong ubag istorya ko ni mahawa be. Ora dia. Ora. Pag ni kwarta taga dita ni mo sulay. Nasol man ka. Wa man ko manghasol nimo. No, bida. Inis nagsakit be. Ha? Sigoy. Kuyaw ni mo sakit. Oy, mas kuyaw ng imuha. Usay kuyaw sa ko sakit be. Kana mo katawa ka bisag wa kay kwarta. Ni sakto. Sabi na kasakto ana. Mukatawa gani ka, kanang dunay hinungdan nga komedyahan ka nga mukatawa ka, dili kay kung wa kay kwarta mukatawa na hinung ka. Ni usuro na unsa. Mabitaw na iusuron. Kusto kay itos mental hospital. Ay, naku, sa imo ha. Say pagtawag na ko, kabuangon ko. Hapit na. Sige na, imo pa ron. Ilam di ay. Paway di, Emilio ay. Kasakit sa kong Uy. Hala. Agkoy si Tisi ang nanawag. Hala, buang nga nalimot, mangko. Uy, ting bayad, madain ako slinding. Bakala na diya ay. Di ko na tubagon. Hala ka diya. Da, wala mo ring. Da. Ahak ba yan niyo eh. Sa mukha sa tanin nila sigig panawag. Uy, di naman nung takatog. Agoy, nanasan. Kinsa man eh. Si Pili. Nagbanus-banus pala ni sila. Uy, nagsapot pa ka ni sila. Bahala eh. Off ko na ako cellphone, be. Ang tinuod, wag ko'y tarong to, kay sige lagi panawag ni mga maniningil bisa gabiing dako. Unya na unsa ba nga matagbagting sa kong cellphone, kulbaan naman ko? Unya. Ora. Well, limit utang. Kutob kitan, utangon. Hello, utang, bisag asa. Nya karon. Di nakakatog sa. Ay, kung surang-surang nga miliwa ka, kay labad na ba kay akong uron? Hawa na sa kay kwarta na, ilabad naman sa mo. Naglabad di akong kay wako'y tog. Amo di ay. Oh, naguma na ni mo tabon-tabon, ha? Proseda na unsa, tabon-tabon. Naguma na, anay. Tag-unsaon ako gabiig piyong ako mga mata. Di ko katog. Katog ko, hapit at nga ito alas 6, kay hayag-hayag naman. Kung yun sa mga katog, alas 6 naman. Di man ko makatog, kay nagbagting sa cellphone, mura naman kong nervyoson. Yun sa lagi naman pagkatog. Ako gibuhat para makatog ko, kay di man ko makatog tungod sa mga maniningil. Awaw, ako na lang gibuhat para makatog. Naguna-huna na lang kung unsay sunod na kong utangon. Ano? Tungod sa kadaghan akong utangonon, naluya akong utok, nakatugo kadugayan, Mayra. Purbida mo rin tambal sa dili makatog tungod sa utang pagkakidot.
Di grabe na gini akong sakit, Mari, ay gikan sa labad. Hangtod nga di na ko makatug. Ay, sus, Mari. Kanang utang, Mari, naagianan na nako sa una, Mari, we. Hala, unya nasakit po ka parehas niya akong sakit, Mari. Mulabad ang akong Mari, kung wako'y kwarta. Unya di na ko makatug tungod sa akong mga utang. Kanang mulabad ang Mari, kung way kwarta. Wa pa ko kasuway, ana. Kanay noong di ka makatug tungod kay sa mga utang ba? Kay magunaw-na ka man sa imong ibayad. Labi nagting bayad na ini kaugma, di ba? Susbe ko makatug, Mari, ana, Mari. Ay, lahi man ni ako, Mari. Kaya di mo ko makatug. Kaya magsige, magpanawag na ko ni mga maniningil. Uy, muna di ko makatug, Mari. Ay, anak ni Mari. Kanang sakita ni mo, Mari, nga dili ka makatug tungod sa mga maningil, ha? Dili na gyud na mamaayo pa. Kung dili na nimo mabayran. Impaso nimo. Pero kung gusto kang makabawas sa iyon ra na, Mari. Ha? Unsaon man, Mari? Kanang mga maningil nimo, tawagin magabi Unya? Ingna, inga di ka makabayad sa imong utang para sa imo'y dili makatug. Lagi, Mari. Buhatan ang Mary. Ano makabaws ka? Akong gibuhat ang gisulti sa akong kumari, akong gipangtawgan ang akong mga gipangutangan, ug akong giprangkahan nga di ko mubayad kay wa man ko ikabayad. Pagsunod si Mana ay gikihamang ko, gipabarangay ko, kay ako kuno silang gustong patyon, kay wa kuno sila'y maayong kinatulgan. Muna akong problema ron, mapriso ko, ani. O sa manong ka papasiltihon, Kura. Good morning sa tanan na mga kaigsunan, sa tanan nga atong mga suod, Ate Jijen. Yes, Kuya Alan, sa atong mga mama nga permi yung nipalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy, happy permi ang mga bata. O niya, para sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate. Ugom-ugom sa mo sa Diamond Yema OBM Special. Palit mo kay Crunchy ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay, salamat kayo, Ate Jijen. Mga bata, ay yung mong kalimot, ha? Nga mo inom, yung tag Don Pepe Tablia, the best ka na to imnon. Happy yung kay ka! Nya, sa tanan to mga dagko, Paulitos Macaroni Crunch o Tasty Fish Cracker, ang atong ugom, kanon kung mag-chat-chat, nya ugom-ugom sa tag-ubi yung may espesyal, o Paulitos Diamond yung may espesyal. Kay ma-happy yung kay ka, kay og mukaon ka na, happy, burag yung kag na sa Happy Mart, walo na kulot tabunok, og makan. Happy kay ka, tungod kay, barato kayang paliton sa Happy Mart, walo na kulot tabunok, og makan. Sulban yung krisis na to, ana diha. Ate Pres? Okay, ang sender dato karong adlawa. Atong sa Inder, Ate Pres, si... Kura. Inay Kura. Si Kura. Pareham ni sila, labad mo. Labad mga way kwarta niya, pala utang kay Ate Pres. Ang kaning problema lang ni Kura kay... sige pangutang niya gito doan siya siyang miga tawag day ingnasan nga ikaw di ka mobayad para ikaw sila sa di katog ay gikiyain mo siya Makiya na. sige siya day pili di gyud kong bayad na utang day tisi di kong bayad na akong utang ay bahala mo diya Luuya, sa mga giutangan natin, Pres, kay sila sa katog. Sila na iwa, magkatog. Oh, sila. Kung di na makiha, tingali ko liyato eh. Ade, ay, binuang. Kataw ilalang na nato sa barangay. Pero nada, biya makiha yun sa utang staff, Ate Pres. Oo, pero kanang inana. Ang kabayad yun siya, ani. Ingam lang ka nga, mubayad lagi Bayad ko. ko, data lang, di Data ba? lang, dili ka Imo mo. di sigurado kay mo kanta magmaygoy kwarta. Mulabad ming di makakanta. So, wani kwarta kinikanta naman sa. May pananik, lipay pa kayo si kabuno yung manok. Salamat kayo, Nick. Salamat kayo. Nya, bam, o sabi, ito kasultihan ni Mabed. Dali, good, bam. Arita madagap sa New Testament, Galatia 6, verse 2, 3, nga rin na sa 4. Okay? Arita sa verse 3, magsugod lamang. Kung may maghuna-huna nga bililhon siya, bisan kun
ang tinuod mao nga wala di ay siya'y bili, naglimbong lamang siya sa iyang kaugalingon. Ang tagsa-tagsa angay nga magsusi sa iyang kaugalingong binuhatan. Kung maayog kini, makapasigarbo siya sa iyang nahimo sa walay pagtandi niini ngadto sa nabuhat sa uban. Okay? Kay ang matag usa kinahanglang magpasan sa iyang kaugalingong palasonon. Ako nang gibasa tungod kay ang iyahang gibuhat. Nangayo sa suggestion para makatuog kuno siya, gingnan sa siyang amiga, tawag mo mga utangan, nga di ka makabayad, aron dili sila pun mo dili makatuog. Mura bang gipasana hino nila ang dili maayong binuhatan, muna kini mo ako may gibasa. Kung mahimo kung mahimo ka ng inyong mga utang, isitol na kung mahimo. Ay, dili magpalabi. Sa tingan sa tong sender, Pedro. Kura. Ma'am Kura, kung mahimo, ayaw palabig utang. Kung dili ni mo maabot ang imong ikabayad. Kaya nga, mangutang dito kayo. Lahi pa tos tigili sa una, ma'am. Anong tigili? Kaya mapahuwang kwarta sila. Sa diyan konsehal siya. Na mga 5,000 piso kada adlaw. O di kada ta. Inyuhan na na. Ay, problema. Piso ra kada adlaw. O di kada tag piso. Inyo na na. O di ay? Oh, na tos tigili. Oo. Kung may surto sa tang nangutang, ay, klient. Piso, mura ihatulog tuyo ng piso kada adlaw. Piso lagi kada adlaw. Murag turko. Turko, piso kada adlaw. Pero dili galit sa kabayad. Ay mo na. Sa konsehal pa siya ato. Pwede tingalig ko, palitan piso kada adlaw, tipo-tipo lang kada Bernes, 5 pesos. Pwede ra. O di ba 7 pesos kada Basta di semana? sila lagi kada ta, ilahan na. Di man sa siya masugot nga, dili mo bayad piso kada adlaw. Kadang, tingbon-tingbon. Mo ba? Dong, dong na niya. Ma'am Kura, sa ako nang gingon, pananitan og ikihakas barangay, mapukos ka jug atubang. Apan kung magbago na kita, mag-usab ka na, mangutang gani, kanang imong tanaw nga kaya sa nimong bayaran. Tinoda eh. Isod kayo nang mangutang kayo niya. Kaya sa katong suggestion sa iyang miga nga, tawga ang mga utangan. Di mo Bawas, kay wag kay kutuog mari. Oy, di mo kutuog mari. Kay kanang Bawas, kuan, kutuog sa kutuog. Tawga imo mga utangan nila, di ka kabayan. Aron sila sa di makatuog. Bye, bagulin. Inyong gisabwag ang dili maayong balita. Katong mga utangan, tawagan na yung mga utangan niya. Nalabap? Usban na, Ma'am Cora, aron sa ingon, kanang na ang makatuog tang tanan. Kay, pait na di takatuog. Uy, inikadlawan mo, tagpalit sa hangin. Salamat ang panangan, tutuloy manon. Kung ako ang pasultihon.